Saan ka dre? Ay, lingaw. Tanaw na ko. Ito na tanaw ka dre sa Busakan? Yan, eskwela ka. Iya, kumusta man imong pag-eskwela ron? Ikaw, asa makagikan? Dito ko sa balay nang lawg kog baboy. Baboy? Oh, nang lawg kog baboy. Lumay, dahil kag baboy. Eh, siyempre, ano nga pag inabuhi na to diha? Diskarte ba? Sa stepping din mo si tirada din mo deh. Balay. Lugaran no? Oh, daghan karon pa rin kaka-hiring ba day? Karon pa kakabalik dire? Yung taga diri man ka? Abi na ko kimuha ng balay. Waba ng balay. Kimuha ng balay? Pila gasto ni mo ng balay ah? 1 million. Unsa? 1 million na gasto ni mo ng balay eh. Ah, grabe. Ano saan yung nagibatukod? Tugay na. O malagi na mo puy ilagi. Ipuyan, mananako. Nga anong silingan naon tata. Anong man mo puy ilagi? Kilahan ako. Ha? Kilahan ako. Arkilahan mo? Yaw ni batahan. O po ni balaya ba? Cute kayo. Tara, isuroy na ko si mong balay daw. Wow. Ay. Saan mag-arkilahan nga guba naman ha? Gawa ay. Kit-kit, malig-iro siguro. Ano mag-arkilahan eh? Karong ipaayo po ni mong balay mo. 1 million mag-ano siyang gasto ni mo ni. Yan, nanay nang arkilahan eh. Wala. Sao ni mo pag-ano ka na sulod daw. Nagdalig chicks diri ha. Chicks. Diloy. Wala gani ko chicks gani. May mga gamit ako eh. Ano ang mga gamit? Unsa mga gamit ah? Piano. Nani piano ni mo diri butang? Unsa pa imong gamit? Rip. Ano pa janitor diri sulod? Unsa pa? TV. Ay TV diri. Kompleto din ang balaya din eh. Balik siya ta dito tao. Kau, ako'y tanawon. Lah. Sabi kita tanaw din mo diri day. Balay ba? Kuan kaayo. Parang wapo kong balay. Buha pong balay. Kabalo ka. Dato ko. Wow! Dato kay ka diri? Kita ka ng tanan yuta dira. Imuha na?